Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulo ng PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay sa inyong pagpatalinghog nining tungura, nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulo ng PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O kini karon ang inyong alagad kini si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon kaninyo nga magapanginaot unta na namo karon sa dakong kapiskay sa inyong panglawas o nakapailuna na sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga lingkurana aron sa inyo na aron sa pagpatalinghog nining tungura nining mga kamaturan din mga kamaturan nga dinigamit namo ang Biblia ug ban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among itudlo nga na kaninyo ug kini nga tulumanon padayon nga atong mabati sa sibihan sa Diwaili magsugod kita sa oras alas 11 hantod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon aduna kitay usa ka oras ug 15 minutos ang atong pag-alagad sa kanginan o kini nga tulumanon padayon usab kini nga mabati ninyo sa uban nga dapit sama sa Cagayan de Oro City sa istasyon sa DXKO sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo ug sa uban nga dapit diha sa Balingasag sa Kabusis Radio padayon gyapon kana nato nga bati sa Ultra padayon gyapon nato nga bati alas 10 hangtod alas 11 sa Kabuntagon sa adlaw nga Domingo ug inguman dito sa dapit sa Balingasag padayon nato nga bati sa sibihan nga among giinganlan sa makadaghan na namo nga pagtuon sa matag Domingo o human dito sa Hilongog City padayon gyapon pag ngadto sa Surigao unya ngadto sa Butuan ngaringad sa dapit sa Bukidnon sa Iligan sa Rio Bandera o human dito sa Usamis Dipolog padayon gyapon nato nga mabati ang mga programa sa mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyo ug tinguha nga may baluan ug maseran sa mga tao ang doktrina may tuod sa pagtulo ng PBCM nga diin ana kami sa ikatulong panahon sa pag-alagad dinha dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nining atong panahon karon nga natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ug ingon sa Toledo City di ay padayon kana usab nga bati sa DYHR sa oras alas 6 sa alas 7 sa Kabuntagon o sa Butong Pinamungahan sa DYRR padayon gyapon kana nga bati nato ang maong programa o sa pagmusta na lang sa tanan nga makigsuna no diha dapit sa atong branch number 25 sa atong chapter kang Mr. Mrs. Teopilo Sibilia uban sa mga membro di ang tanan nila ni Marco Garita Igunia ni Brother Dinis ni Comedis Igunia o nila ni ng Suping Pirolino nila ni Sister Ivy Valenzuela o ni Sister Janice Valenzuela o human dias Cordoba nila ni Brother Manolito Duroy o sa tanan nga makisunan diya sa Konsolasyon kang Sister Lucy Fanta o ingon man sa kang Sister Angela Flores sa Konsolasyon maayga pong pagpatalinghog dining tungura o dito dapit sa atong makisunan sa Ormoc nila ni Brother Danilo Aing ug ni Brother Rodrigo Pahamundi ug sa atong chapter dia sa Kambantog kang Brother Juanito Digorio ug sa mga membro dia nga tanan ug ihuman sa Carmen Bohol sa atong chapter dia sa Bohol nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino ug nila ni Brother Gregorio Painagan sa nga iyang Vice President
o man sa mga membro nila ni Sister Joy Divino o ni Annabel, maayong adlaw kaniyong tanan mga kaigsunan karon nga nagasunod nining maong programa. O dito usab sa atong mga kaigsunan diya sa Toledo nila ni Sister Vicky Dusina nila ni Brother Eugene Dusina o nila ni Sister Anis Alforque diya sa Alimango, Cotabato. O dito sa atong Minopes sa PBCM compound no, sa San Antonio nga di na dito ang atong executive at the same time chief minister sa mga pagtulunan uban sa iyang kapika sa kinabi kang Madam Gaga Eugenio og sa tanan nga mga kaigsunan dia nga mga PBCM maayong adlaw kanyo karon nga nagasunod nining maong programa og sa tanan lang gyud kutob sa moabot nining maong sebya sa DYL o kani pa di ay yatag ko pa sa lain nga lagad magapangumusta siya nga nakan niya. Kumusta gihapon mga kagilan ug mga suki na mga ating paminawan. Kini gihapon na inyong alagad Brother Sano Panta katambaya yung gihapon ining higayuna karon aron sa pagaton usab kaninyo sa mga kamotoran, mga pulos lamang nakasulat sa Biblia. Mga kamotoran nga kon mao hingpit nato nga dawaton, mao gayud ang makapaghatod kanato sa tinor gayud nga kaluwasan. Ug aron sa pagdili paglangan ibalik ko kamo kang Brad Samuel aron sa paghislot sa tima nining butaga. Sa dili pang tima no nato nga atong ihatod ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga nagasunod nining mong programa Brad Panta. May dayang adlaw sa atong mga Facebook subscriber o sa YouTube no. Mayong adlaw usab kaniyong tanan karon mga higala nga nagsunod nining among programa. O sa dili pa lugar ta ang tima, gipangamusta din nako si Brad Dinis no Gonzales kung basin og naapa siya karon sa dapit sa Dipolog nga naa siya karon sa iyang igagaw kang Tony Soriano o sa Mrs. sa iyang igagaw kang kang Ani Siva Franca Soriano ug mayong adlaw kanimo Brad Dinis. Inaot pa nga nagapatalinghog ka karon nining atong programa og ingon mo sabi kang Brad Cesar Patio dili usab gyapon nato bati karon siya kay naaman gyapon siguro siya karon sa atong compound sa atong Minopes basin og daghan siguro ni siya mga giasikaso nga mga gibuhaton busa mao nga kami lang una ang magatambayayong karon si Brad Panta sa paghatod ngadto sa atong mga kagalaan nga mga nagpatalinghog nining tura. Ang tema di ay nga amo gyapon hisgutan, importante gyapon kini sa tao para lugar ang tao makahibalo nga duna gid ay paghukom nga paghimuon lugar sa Dios nga ang himo sa maong paghukom mauna ang kaning gitawag og Espiritu Santo. Tungod kay atong Domingo ato maning gisgutan ang paghukom nga paghimuon sa Dios unya gihatag nato ang mga paghulagway nga sa paghukom usab nga himuon sa Dios duna usab siya kanang buhaton nga katong mga naghimo o matarong man og dautan mao na iyang gibasihan mao na iyang pagadadon ngadto sa paghukom niya. Pero atong gisusi kung kinsa man usab ang muhimo niya ng maong bulaton sa paghukom dito ba na sa atong Ginoong Kristo na resulta sa pagsusi nato sa mga nakasulat sa Biblia ang atong Ginoong Kristo mihatag og paghulagway nga dili siya muhimo sa maong bulaton sa paghukom kun dili naay usa nga iyang gitugan nga ang bulaton ini matud pa niya sa atong mabasa sa 8:50 sa Juan nga aduna daw usa nga nagatinguha nini alang kanako nga kun basahon palihog ko pagbasa Brad Panta aron nato balikan og balikan nato ang atong topiko ni adtong miaging Domingo aron gyud kadtong mga tao nga mapay
tune in sa atong programa, mahibalo siya ngano nga atong gitugan sa mga tao labi na nga nagsunod ni na atong panahon karon nga kun doon na may paghukom ang Dios sa kalibutan nga naa diha ang mga tao, ang muhimo niya ng bulatuna mauna ang laing manlalaban nga mao ang Espiritu Santo nga atong gitugan ngadto sa mga higala nato nga nagsunod nining maong programa. Pero nganong Espiritu Santo man ang milutaw nga atong kanang gitugan ngadto sa mga tao nga kanang sa makadaghan ra ba sa di pa nimo basahon marapanta sa makadaghan nga gituan sa mga kanang mga halos tanan nga reliyon karon nagtuo man sila nga ang atong Ginoong Hesukristo gyud mao ang muhikom sa kalibutan tungod kay mao na ilang gipaabot kanang gitawag og second coming of Jesus Christ nga ang tumong daw niya na mao daw ang pag-abot ni Kristo aron daw hukman niya ang kalibutan nga ang kalibutan nga gipasabot mga tao na. Pero sa paagi lugar nga atong gihatag ang mga paghulagway sa Biblia ngano nga atong giingon nga ang Espiritu Santo na ang himo sa maong bulaton sa paghukom tungod kay unsa di ay ang gihatag nga paghulagway sa atong Ginoong Hesukristo sumala pa sa kung giingon nga sitas Brad Panta sa 8:50 sa Juan paliw ko pagbasa Na atong paminawan ang pahayag sa atong Ginoong Kristo dinhi sa basahon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 50. Ngani dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan. Ani ay usa nga nagatinguha nini alang kanako ug siya mao ang magahukom matud pa sa gibasa Batsambil mga soking tigpaminawan matud pa sa atong Ginoong Kristo. Dunay usa nga naninguha sa iyang kaugalingong kadungganan. O kana siya mao ang magahukom. So dili ang atong Ginoong Kristo ang gipasabot nining mao nga pahayag Brad Samuel. kay nagsayt ang atong Ginoong Kristo Brad Cesar Brad Panta nga ana ay usa daw nga nagatunguha ni alang kaniya ug kanang usagi tug-an niya nga muhimo kana sa paghukom sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ngano nga nagsayt man ang atong Ginoong Kristo nining sitasa nga naay usa lugar nga nagatinguha nini nga may matud pa sa 50 ngani dili ako ang nagatinguha sa akong kaugalingong kadungganan ingon si Kristo ana ay usa nga nagatinguha nini alang kanako ug siya kanang usa mao ang maghukom. Ngano man ningon mas Kristo nga naay usa nga nagatinguha nini ug kana siya mao ang maghukom. Ngano man nga gingon ana man na pag-istorya sa atong Ginoong Hesukristo tud ba kay ang Kristo kanang dili gyud siya muhimo sa paghukom mga mahal namo nga misan. Oo, mao'y hinungdan nga nagtudlo siya og usa tungod sa katarungan nga ang ato guugod nga Hesukristo Ginoong Hesukristo Brad Panta wala man gud siya moani sa kalibutan aron sa paghukom unsa may pruba nga mabasa nato sa Biblia Brad Panta aron gyud pagpiho nato ba kung nagtulukan man si Kristo nga wala siya maninguha siyang kaugalingong katungganan na ay usa daw nga nagatinguha ni alang kaniya ug kana siya iyang gitugan nga maunay muhimo sa paghukom. Ngano man tud kay ang Kristo good Brad Panta dili manggud siya wala manggud siya moani alang sa kalibutan nga aron ang kalibutan iyang paghukman usa may waligom pruiba nato ni ana Brad Panta. Ang atong Ginoong Kristo Brad Samuel mga soke nga mga tigpaminawan may ani sa kalibutan aron sa pagluwas dili mao ang paghukom. Ang matinaw nga pahayag dinhi gihapon sa makita nato sa basahon sa Juan sa kapitulo 12 bersikulo 47 ngadto sa 48. Gingon kini sa pagpahayag. Kung kinsa ang magpatalingog sa akong mga sulti og dili magatuman nini, ako dili magahukom kaniya. Kay ako wala man mo ani aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan sa dinilang mundo gani. Musa matinaw di ay Brad Panta ngano di ay nga ang Kristo nagsayt na siya og lain nga gingon niya nga anay usa nga mao ang naghimo siyang kaugalingong wala daw siya maghimo siyang kaugalingong naninguha siyang kaugalingong katungdanan matud pa niya ana daw usa nga naninguha nini alang kanako kaniya daw ang motibo sabot ug kanang usa mao ang muhimo sa paghukom tud kay si Kristo God wala siya moanhi sa kalibutan mga kaigsunan aron ang kalibutan iyang pagahukman. Pero kinsa man ang kalibutan nga
nga matud pa ni Kristo wala siya muanhi sa kalibutan aron ang kalibutan iyang paghukman. Naabay mabasa nato Brad Panta sa Biblia kung unsa ang buot gipasabot ni anang kalibutan nga matud pa wala muanhi si Kristo aron hukman kanang maong kalibutan. Sumala sa atong mabasa sa Biblia. Palihog ko pagbasa sa Biblia, Brad Panta, naman na sa kanang city-city sa Juan kung imo kanang basahon ang maong bersikulo nga nakasulat sa Biblia. Nga gitugan nga kung unsa kanang kalibutan na ang buot gipasabot, nga wala si Kristo muanhi aniya nang kalibutan na aron kanang kalibutan na mo ang iyang pagahukman. Sumala sa atong mabasa sa Biblia. Dini atong basahon ang gisitar mo nga si Brad Samuel sa city-city sa Juan. Ang kalibutan dili makadumot kaninyo. Apan kini nagadumot kanako kag ipanghimatud-an ko manini nga dautan ang mga buhat niini busa. Klaro kayo Brad Samuel nga kini kalibutan nga gipasabot dili gyud ni ang literal nga kalibutan nga atong gipuyan kun dili ang gipasabot ni mga tao kay kini kamauman ni siya mangingon nga kamauman kini nga magdumot. Mao day ka na ang buti pasabot niya ng kalibutan nga wala mo ani si Kristo niya nang nining kalibutan ngaron ang kalibutan iyang pagahukman kun dili mi ani siya sa kalibutan aron sa pagluwas nga ang buot gipasabot niya ng maong kalibutan mga tao na ang buot gipasabot niya na mga Kristiyan muna ang gingon ni Kristo nga dunay muhukom niya ng maong mga tao nga ang muhukom niya na ay usa nga nagatinguha alang kaniya nga kana usa mao na ang maghukom. Pero kinsa man ang usa nga mao ang maghukom Brad Panta nga kaingon ta gitug-an nato atong Nobinggo nga mao kanang walay lain nga kanang usang nga gitug-an ni Kristo dapit na sa katumanan sa Espiritu Santo na batay malig-ong prueba nga kanang usa nga gingon nga may bulaton sa paghukom ang Espiritu Santo gyud ang muhimo niya ng maong bulaton sumala sa atong mabasa sa Biblia. Di atong basahon ng nakasulat sa Biblia Brad Samuel sa Juan sa kapitulo 16. Ato lang basahon din ang ganing sa bersikulo 7 ngadto sa 10. Ini ni. Ngani siginlan ko kamo nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ko kay kun dili ako mopawa ang manalaban dili mana kaninyo. Apan kun mopahawa ako siya akong ipadala kaninyo. Og inig-abot na niya iyang ipailhon ang kalibutan mahitungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom. Mahitungod sa sala kasi sila wala man mosalig kanako. Mahitungod sa pagkamatarong kay ako muadto man sa amahan ug dili na kamo makakita kanako kana day maghukom. Brad Samuel mga mahal nga tigpaminawan mo day kana ang gituwag og laing nga manlalaban. Mao na di ka na ang himo sa paghukom kanang giingon ni Kristo nga anay usa nga nagatinguha ni alang kanako o kaniya. Nga kanang usa gituga ni Kristo nga ang lain di kanang manlalaban nga mao ang Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo mao ang muhukom sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ingon ni ana ang mga kamaturan nga among gipaila gituga namo sa Biblia. Tud kay ang mga tao usab naglao manggod nga ang atong Ginoong Kristo mubalik daw aron gyud sa paghukom sa kanang mga buhi ug sa mga patay matud pa nila. Pero ngano gyud nga atong gipamutuduan nga napakyas ang atong mga higala nga nagalaom niya na. Tud kay sa atong nabasa si Kristo wala muanhi sa kalibutan aron ang kalibutan iyang pagahukman kundi aron sa pagluwas nga ang mukom gitugan niya nga nay usa nga matud pa niya sa 8:50 nga mooy nagmuhimo niini ug siya kanang usa mooy muhimo sa paghukom nga ang katumanan niya nang usa nga gitugaan ni Kristo mao ka ng laing manlalaban matud pas 1:14-15-16 nunya ikama 25-26 mao ka ng laing manlalaban nga mao ang Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo may bulhaton kana sa paghukom sumala pa sa gibasa ni Brad Panta sa Juan 16 hantod sa 10. Pero matud pa ang Kristo daw matud pa kanang paghatag
gihatag niya paghulagway nga kanang usa nga mo ng Espiritu Santo nga mao kana muhimo sa bukom matud pa ni Kristo nga pag-abot niya sa pagkatuman niya na matud pa ingon ni Kristo dili na kamo makakita kanako. Pero matud pa sa uban mubalik daw ang Kristo, Brad Panta. Sa Biblia ba kung mubalik man ang Kristo, doon na ba'y gihatag nga paghulagway nga mubalik matud pa niya kanang kung mubalik sa atong mabasa kay mao lagi ang gilauman sa mga higala nato. Pero ang Kristo ba kanang gihatag bang paghulagway nga mubalik gyud siya pag-usab? Sumala sa atong mabasa sa Biblia mo hinungdan nga kung mubalik siya pag-usab, insakto ang mga higala nato nga nagpaabot sa pagbalik sa kaudang pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Pero kung dunay mabasa man nato sa Biblia nga ang Kristo dili na siya balik o dili na siya makita pa pag-usab, kay ang pagpakita mo na pagbalik, di ba? Pero kung mabasa na to nga dili na siya makita papag-usab, nagpasabot nga diya na siya. Pero dili na lang siya, nagsaad na lang siya nga dili na siya mupakita papag-usab sa mga tao. Nabay prueba sa Biblia, Brad Panta. Na-provide din sa Mateo sa kapitulo 23, tanda city nga dud sa 39 ang atong paghimbon nga pagbasa mahal nga mga tigpaminawan. O Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta og nagabato sa mga sinugo nga anak kanimo. Sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak, maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagadumili kamo. Tan-awa, mabinayaan og magamingaw ang inyong balay, kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita anako pag-usab hangtod makaingon na kamo. Dalaygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Matin-aw nga sa atong nabasa matud pa sa atong Ginoong Kristo nga matud pa kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. So mo na matin-aw nga pahayag, Brad Samuel, nga dili na makita ang atong Ginoong Kristo. Musay mo na hinungdan day mga malnamo nga makisunan nga ang Kristo dili na siya makita papag-usab tud kay dunay gingon niya nga matud pa nga sa atong mabasa nga dili na kamo makita kanako pag-usab hangtod magayon kamo nga dalaygon ang mag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Nga dunay dalaygon daw nga mag-anhi nga kung kinsa kanang dalaygon nga mag-anhi matud pa sa Biblia, unya kinsa po nang dalaygon kana sa ngalan sa Ginoo, ang Ginoo nga tuod niya nang ginuha dunay dalaygon mo kani si Kristo mo na ang katumanan sa Ginoo. Kay matud pa sa 3:3 nga tawag kamo kana ko Ginoo, husto kamo kay kana mao man ako. Pero do na may muanhi sa ngalan niya nang Ginoo nga mao atong Ginoo Hesukristo. Dunay dalaygon daw sa lakton sulti nga dalaygon ang mag-anhi sa ngalan ni Kristo. Unya may lain nga kanang dalaygon nga mag-ani sa ngalan ni Kristo. Matud pa sa atong mabasa, gibasa ka ni Brad Pantag nga walay lain ang mag-ani mao kanang lain nga manalaban nga mao kanang Espiritu Santo. Kay matud pa ang dalaygon nga mag-ani matud pa Hebrehanon sa iyang kapitulo 10 versikulo 35-38 ang usa daw nga taliabot matud pa mag-aabot sa dili magalangan nga matud ba kung kinsa ka ng usang katalibot mo nga mo na ang gingon ni Kristo nga dalaygo na nga magani sa ngalan niya nga way lain nga magdalaygon nga magani sa ngalan ni Kristo nga matud pa ang lain nga manalaban nga mao kanang Espiritu Santo sa pagkatuman nga ang Espiritu Santo matud pa sa Juan 17 og 10 may buluhaton kana siya sa paghukom mga mahal namo nga mga kigsuno. Hinungdan nga giingon na mo atong Domingo nga ang duna kun duna may paghukom sa kalibutan nga paghaymon, ang muhimo sa mong buluhaton sa paghukom mao ang laing manlalaban nga mao ang Espiritu Santo ug dili diay ang atong Ginoong Hesukristo. Ug labaw na pod nga dili pod ang amahan mga mahal namo nga magsunan tud kay nakapadaghan nato nga pagtuon sa nagbalik-balik kata sa pagtuon nga ang amahan dili siya magahukom kang bisan kinsa. Naka na mabasa sa Juan sa iyang kapitulo 5 bersikulo 22 kung dili himuon kung himuon man niya ang paghukom kanang dili lang siyang usa ra ang hukom kun dili siya o ang iyang kanang matud pa kanang kay matud pa kun himuon
ngano nga dili siya mukom tungod kay ang paghukom gitugya niya sa iyang anak nga mao atong Ginoong Hesus Kristo. Sa pagsusi po nato, ang Kristo ba mao ang himo sa hukom? Dili. Tungod kay kanang wala siya moanhi sa kalibutan aron ang kalibutan iyang paghukman sumala pa sa atong gibasa sa 12:47-48. Kun dili kun kinsa di ang hukom gitug-an niya nga anay usa nga muhimo sa paghukom alang kaniya nay usa nga naghimo siyang kadungganan kay wala man daw siya manigatingwa sa iyang kaugalingong kadungganan kun dili ana daw usa nga kining usa walay lain sumala sa atong gibasa mao ang laing malalaban nga mao ang Espiritu Santo nga mao ang muhimo sa paghukom sa kalibutan karon. Kay ang Espiritu Santo naman ang muhimo sa paghukom sa kalibutan, Brad Panta. Gihatag bang paghulagway nga kana gyud kun maghimo magpaghukom ang Espiritu Santo kay tagna man sa Dios nga mo'y muhimo sa paghukom. Ang iyang paghukman gihatag ba ang paghulagway nga dunay pagadadon niya ang paghukom didto ang mga binuhatan maayo man kun dautan naabay mabasa nato sa Biblia kun muhimo man og paghukom ang Dios nga mao ang Espiritu Santo sumala sa Biblia, Brad Panta. Di kinanglan ba nga kantong mga buhat nga maayo man og dautan kinahanglan ba gyud to nga pagadadon gyud sa Dios ngadto sa paghukom sumala sa atong mabasa sa Biblia palihog pagbasa, Brad Panta. Pagadadon gyud sa Dios sa paghukom ang gatong mga buhat maayo man o dautan. Dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 12 ug ang bersikulo 14 ingon niini ang atong matagad. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Buhat nga maayo o buhat nga dautan kanang tanan Brad Samuel mga mahaltig paminawan dun lagi paghimuon ang Dios na ana nga paghukom. Mao na ang kanang buhaton sa Dios ngadto sa mga tao. Karon aron hukman niya ang tao pagadadon di ay ang kanang buhat ngadto sa paghukom sa Dios ang tagsa-tagsa ka mga tinago nga butang bisan kun maayo ka ba ug bisan og dautan usab busa madautan og maayo kanang pagadadon ka ngadto sa paghukom sa Dios nga ang muhimo niya ng mga bulaton nga mahimo sa paghukom sa atong nasusi gitugan sa atong Ginoong Kristo nga mao kanang lain nga malalaban nga mao kanang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia karon kay mao man day kanay basihan sa Dios nga magbase man di siya mga binuhatan sa tao maayo man ang gipangmuhat og dautan muna ang basihan sa kanang nakasulat sa Biblia karon kay mao man ay basihan sa Biblia o sa Dios sa iyang paghimo sa paghukom barapata kun himuon niya ang paghukom duna ba siya'y mga kanang gibasihan nga mga basahon aron didto niya ipasukad ang paghukom sa tao maayo man ang mga buhat og dautan duna ba pud siya'y gibasihan o basihanan sa iyang paghimo sa paghukom Brad Panta sumala sa Biblia. Dunay basihan na ang kasadihan nga ang Dios maghukom, Brad Samuel. Ang pinadayag sa kapitulo 20 bersikulo 12 mao kini ang atong matagad. Og nakita ko ang mga patay, mga dagko og mga gagmay nga na nagtindog sa atubangan sa trono. Og dihay mga basahon nga gipamuklad. Usab dihay laing basahon nga gibuklad. Nga mao ang basahon sa kinabuhi. Ug ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan sumala sa atong natagan mga mahal nga tigpaminawan Brad Samuel dunay mga basahon subdaghan siya nga gipabuklad og usab dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi o mao kana ato natagan og ang mga patay
Di pa naghukman, pinasikad sa nisulat diha sa basahon, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Mao di kani basihanan lugar sa Dios sa iyang paghimo sa paghukom, Brad Panta, nga ang himo sa maong paghukom sa atong nasusi mao ang laing manlalaban, nga mao ang Espiritu Santo. Tungod kay kanang Espiritu Santo mao kana ang gipadala ni Kristo, gitugaan ni Kristo nga gingon nga may bulhaton kana sa paghukom sa kalibutan, nga nagamit kay siya og mga basahon diha sa maong basahon nga iyang gigamit. Naa diha ang mga nakasulat, ang mga gipanghimo sa mga tao, maayo man kung dautan. Naa diha nakasulat ang basahon diha sa basahon sa kinabuhi, nga nakasulat diha ang mga gihimo lugar sa mga tao, lugar sa mga tao, lugar dinhi sa kalibutan, mga mahal namo nga magsun. Pero katong mga tao nga naghimo, nga gibasihan lugar, nagbasi ang Dios diya sa mga basahon, nga gibukla niya ang mga basahon, daghan ning mga basahon, Brad Panta. Unya usa na nini ang basahon sa kinabuhi, nga na diha nakasulat ang mga binuhatan sa mga tao, maayo man og dautan. Pero kadtong mga tao nga naa lugar o wala lugar nakasulat sa mamaong basahon sa kinabuhi, Brad Panta, gihatag ba ang hulagway kung asa ang padulungan ni ana, ang destinasyon nga gitugan sa Biblia, nga ni anang mga tao nga kanang hinukman nga samtang kansang ilangalan dili mabasa diya sa basahon sa kinabuhi. Gitahatag bang paghulagway sa Dios sa mabasa nato sa Biblia kung asa ang ilang destinasyon? Kung ang ngalan sa tao dili makaplagan diya sa basahon sa kinabuhi, Brad Samuel, mga mahal na mga tigpaminawan, sumala sa Biblia, itambog sila ngadto sa linaw nga kalayo. Ang prueba, basahon gihapon nato dinhi sa basahon sa Pinadayag, kapitulo 20, diri na sa bersikulo 15. Ug kon ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga naisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So mao kana ang pait nga kapalaran kung ang ngalan nato dili makaplagan diya sa basahon sa kinabuhi. Mao kana diay ang basihan, mga malnamo nga magsunod, nga ang mga ngalan nga dili makaplagan diya sa basahon sa kinabuhi, ang dangatan diay sa mga tao itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Nga naman kapag dili ka makaplagan ang imong ngalan diha kanang sa ngalan sa basahon sa kinabuhi, ang imong dangatan tuwa makaslinaw nga kalayo, tungod kay ang mga tao nga maghimo ligar siya og mga kalapasan, mga maghimo siya dili pagkamatarong, mahimo siya pagkamalaway, muna diha mga mahal namo nga musan, nga ang dangatan sa tao nga naa lugar diha ang paghimo lugar og mga kalaway nga dili lugar kabubuton o kanang ikalipay lugar sa Dios. Nao katong mga bakakon kalakip niya na tungod kay matud pa sa Biblia, ang makaplagan lang nga naa lugar sa basahon sa kinabuhi kadtong dili malaway, dili mga bakakon, dili mga kanang mga hugaw nga mga salakyon ko pagso, dili ba kanang mga makasasala ba, kay matud pa dinhi sa 20 City sa Pinadayag akong kunatong basahon sa kapitulo 21, gingon man dinhi apan din hiniini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang mga nagabatasan sa malaway o sa mga pagpamakak kudili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Busad kada diyang basahon sa kinabuhi diin naa lugar diha ang mga records sa tanang mga tao nga gisulat. Kung naa lugar ka maghimo ka lugar og malaway unya wala ka masulat diha sa basahon sa kordero, muna ang imong dangatan. Matud pas bersikulo 15 sa Pinadayag sa kapitulo 20, may agom ka didto sa linaw nga kalayo matud pa sa atong nabasa sa Biblia. Pero mga mahal namo nga mga kaigsunan, kay kanang ang basihan sa paghukom sa Dios nga ang muhimo sa paghukom mao ang Espiritu Santo sa pagkatuman na niini mga mahal namo nga magsuon, kay kani tagna man ni may tud sa himuong paghukom sa Dios ngadto sa mga tao.
pero atong gisusi wala samahan ang paghukom, wala pod sa anak nga mao atong Ginoong Kristo. Kaya ang atong Ginoong Kristo nagtudlo siya usa nga mohimo niining paghukom tungod kay wala lagi si ni aron ang kalibutan iyang paghukman sumala sa 12:47-48 sa Juan. So naay usa nga aripirado kana sa Espiritu Santo nga mao ang muhimo sa paghukom. Punya ang Dios nga Espiritu Santo sa paghimo niya sa paghukom nagamit siya mga basahon nga usana niya na ang basahon sa kinabuhi. Kansang mga ngalan nga dili masulat diya sa basahon sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo kadtong nagahimo og mga kanang mga mahugaw nga mga kanang nga magipaghimo nga mga kanang mga pagpamakak o lakip na niya unya. Siyempre, dili gyud masulat ang ilang ngalan ngadto sa basahon sa kinabuhi. Pero doon na ba sinay kanang pag-asa pa ang mga tao? Nining atong panahon karon para masulat sila dito sa basahon sa kinabuhi barata unsa may ilang buhaton nga kun muhimo kun moabot na ang adlaw sa paghukom kanang duna ba sila'y kalingkawasan nga para masulat ang ilang mga tagsa-tagsa kangalan ngadto sa basahon sa kinabuhi aron dili sila matambog ngadto, dili sila sinati dito sa linaw nga kalayo kun masulat man ang ilang mga ngalan sa basahon sa kinabuhi. Duna bay kanang kalingkawasan pa ang tao ni ana Brad Panta unsa may ilang himuon ni ana sa tao parang makasulat na ang ilang basahon ngadto sa basahon sa kinabuhi. Palihog ko pagbasa Brad Panta kung duna bay kalingkawasan ang mga tao ni ana para makasiguro sila sa ilang pagalagad ngadto sa Dios kay ilang pagalagad para makasulat ang ilang ngalan ngadto basahon sa kinabuhi nga kun moabot man ang paghukom dili sila moadto ngadto sa linaw nga kalayo. Palihog ko pagbasa Brad Panta sa Biblia dinhi sa maong nakasulat basahon sa Ecclesiastes sa kapitulo 12 bersikulo 13 ngadto sa 14 hapon atong pagbasahon. Ilaw sa 14 Brad Panta. O niya atong inyong pagtalinghugan. Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na. Hadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang bisan ang mayo kun bisan ang dautan. Busa kun ato day ang tanan day nga mga binuhatan sa tao maayo man og sa dautan matud pa sa itong nabasa nga kini pagadadon gayud sa Dios ngadto sa paghukom. Oo, mao kana ang basihan Brad Panta nga para lugar kanang masulat lugar ang imong basahon dito sa basahon sa kinabuhi sayon ra simple nga ang gitudlo sa Biblia kinahanglang magmao ka na matud pa magbantay ka sa kasuguan o sa Dios kay matud pa kini mo ang katapusan sa mga butang naas bersikulo 13 sa kapitulo sa 12 sa Ecclesiastes kini mao daw ang katapusan sa mga butang ang tanan nakadungog o nadungog na kadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang katibok nga tungdanan sa tao. Mao na ang pagbantay sa kasuguan di sa Dios para kun moabot man ang panahon sa paghukom sa Dios kay namas bersikulo 4 nga pagadadon ang tagsa ka mga butang sa paghukom ngadto sa Dios maayo man og dautan busa sa iyang paghukom naa man siya gigamit nga basahon nga kun dili ka makasulat niadtong basahon sa kinabuhi matud pa mahinukman ka na ang imong dangatan adto sa linaw nga kalayo para dili lugar ka dili na may tabo kanimo higala o igsoon matud pa siguroon mo ang pagtuman pagbantay sa kabubuton o kasakasuguan sa Dios mo na ang pasikaranan sa Biblia mga malnamo nga misyon karon Nagani dinhi sa Brad Samuel nga ang kanang pagtuman sa kasuguan usa sa na sa hinungdan nga ang atong ngalan masulat sa basahon o tinuod ka na Brad Panta Nagani dinhi sa Pilipos sa kapitulo 4 bersikulo 3 atong basahon. Oo. Ug mga moyo ako kanimo usab tinuod kong masikauban sa buhat nga unta tabangan mo kining mga babayhana
kay sila nagpangabudlay abay kanako sa pagpakaylap sa maayong balita uban kang Clemente ug sa tanang uban kong mga masig magbubuhat kinsang mga ngalan anaa sa basahon sa kinabuhi. Sa usa ni kapruiba nga kuna ka sa kahimtang sa pagtuman sa kasuguan, ang imo na ngalan nasulat na dahil na sa basahon sa kinabuhi. Mao day kana ang importante, Brad Panta. Pinaagi sa pagtuman sa kasuguan sa Dios, pinaagi sa nianang gingon nga pagbantay lugar sa kasuguan sa Dios. Mao'y paagi nga makasulat di ay ang imo ngalan didto sa basahon sa kinabuhi. Ingon ni ana ang gihatag nga paghulagway sa Biblia, mga malnamo nga magsulat nga kun kansa ngalan dili makalplagan ngadto sa basahon sa kinabuhi, adto ka sa imong bahin, adto ka sa linaw nga kalayo nga matud pa nagsilaab labi na ang imong mga buhat, mga malaway, mga ngilad ba, walay pagkamatarong nga tungod kay wala man ka magtuman sa kabubuton sa kasuguan sa Dios. Pero sa unsa nang paagi nimo na matuman ka ng kasuguan sa Dios? Kay mao man ay gingon nga mao man kana ang tibok katungdanan sa tao, ang pagbantay man sa sugo o sa kasuguan sa Dios. Sa unsa man nimo mahibaluan matuman ng kasuguan sa Dios, Brad Banta? Pinaagi ba sa paghimo nimo og dili pagkamatarong kanang pagdinautan nga mga buhat, mao ba na ang basihan lugar sa Dios? Ako nang pagbuhat yun sa pagkamatarong Brad Samuel. Paliw ko pagbasa, Brad Banta. Atong basahon sa Ezekiel Sa Mikyas usa na, Brad Panta. sa Mikyas sa kapitulo 6 o ang bersikulo 8 niya atong pagbasahon gingon kana sa pagpahayag, gipakita na niya kanimo utaw kung unsa ang mayo o unsa ba ang gikinahanglan ni Jehova kanimo, kundili ang pagbuhat sa minatarong ug ang paghigugma sa kalulot ug ang paglakaw nga mapinaubsanon uban sa imong Dios. Sa mo kana ang matinaw nga pahayag sumala sa ato nabasa sa Biblia. Muday kani importante, mga mahal namo nga makisunan, nga ang paagid ay sa pagtuman sa kasuguan sa Dios para masulat lugar ang imong ngalan dito sa basahon sa kinabuhi, para kung inigabot man sa paghukom sa Dios nga mo ang Espiritu Santo kay mo man atong nasusi sa Biblia, naana ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Pinaagi sa pagtuman nimo sa kasuguan sa Dios, nga ang paagi kung makatuman para makatuman kaniya na ang paghimo di ay sa pagkamatarong mo di ay kana ang buot ipasabot sumala sa atong nabasa sa Biblia. Paghimo og pagkamatarong dili di paghimo og mga dinautan nga nga gihimo nga naman nga gikinanglan man kung magtuman ka sa kasuguan sa Dios, maghimo gyud ka og pagkamatarong, mga mahal namo nga bisan tungod kay ang Dios kung kadtong mga tao nga dili maghimo og pagkamatarong, dili ka na makaipon sa Dios sumala sa atong mabasa sa Biblia niyo. Basahon ko kay pabor ko ang Salmo sa kapitulo 101 versikulo 3 ang atong pagbasahon, mga mahal namo nga magsunan. Dili ko ibutang sa tubangan sa akong mga mata ang butang nga mahugaw. Gidumtan ko ang buhat niadtong mga nanghisalaag, kinidili makaipon kanako. Mo di kana ang buti pasabot ngano ga kinahanglan sa Dios nga para na makasulat ang imong ngalan ngadto sa basahon sa kinabuhi, nga ang paagi pagtuman ka sa kagabuton sa Dios ug mahimo nimo kana pinaagi sa paghimo og mga pagkamatarong nga naman tungod kay ang mga butang nga dili matarong dili kana makaipon lugar sa Dios. Mga mahal namo, mga kaigsunan, sumala sa ibasa nako, dili ko ibutang sa tubangan sa akong mga mata, dili na ibutang sa Dios sa tubangan siyang mga mata ang butang nga mahugaw. Ang mahugaw kanang naghimo kag kanang mga malaway, mga dili pagkamatarong, mga dautan nga himo alang sa Dios, dili na ibutang sa iyang mga mata ang butang nga mahugaw. Gidumtan ko ang buhat niadtong mga nanghisalaag,
kini matud pa na gipanghingusgan niya dili makaipon kanako. Nga naman matud pas versikulo 6, ang akong mga mata magatan-aw sa mga matinumanon sa yuta, o katong naghimo og mga matarong naka on the record ka mo hinungdan isulat ang imong ngalan dito sa basahon sa kinabuhi. Nga naman tod kay akong mga mata, ang mata sa Dios magatan-aw sa mga matinumanon sa yuta. Dunay ang Dios sa mga matinamano siya tayo aron sila managpuyo uban kanako. O makapuyo ang tao uban sa Dios kay wa man sila gihimo man siya og kanang pagtuman sa kabuton sa Dios. Siya nga magalakaw matud pasadalan sa pagkahingpit, siya magalagad kanako ingon ang Dios. Siya nga magabuhat og limbong dili magapuyo sa sulod sa akong balay ingon ang Dios. Siya nga nagasulti sa bakat dili pagaliguonon sa atubangan sa akong mata. Ingon niya na musa katong mga naghimo og mga kabakakan, naghimo og mga limbong, naghimo og mga malaway sa laktod nga pagkasulti, wala siya magtuman sa kabuton sa Dios, kasuguan sa Dios. Ang dangatan sumala sa gibasa ni Brad Panta, ang dangatan adto sa linaw nga kalayo. Nga naman, tuod kay nagbasi ang Dios sa mga basahon nga gibuklad niya, usa na niya ang basahon sa kinabuhi nga gisulatan didto mga binuhat kanang mga gipanghimo lugar sa mga tao, maayo man og kanang dautan na didto, pero makaplagan sa diyang dili makaplagan imong ngalan tuwa ka linaw nga kalayo. Tungod kay dili ka makaipon sa Dios basta maghimo kag mga dautan nga mga buhat. Ingon niya na ang gihulagway sa Biblia, mga mahal namo nga maksyon. Diya sa Brad Samuel nga kadto sa sinugdan kung nagtuman ta sa kasuguan, atong nabasa sa Pilipos ganina sa kapitulo 4 bersikulo 3 nga ang atong ngalan nasulat na diay kana sa basahon sa kinabuhi kung nagtuman ta sa sugo. Pero taliwala nga nagtuman ta sa sugo, unya kalit nga nibuwag nisupak ta sa kasuguan, ang atong ngalan ni ana papason diya sa basahon sa kinabuhi. Sa puriba niya atong basahon dinhi sa Salmo sa kapitulo 69 bersikulo 28 ingon ini sa pagpahayag, ipapapa sila gikan sa basahon sa kinabuhi ug sila dili ipasulat lakip sa mga matarong. So pag ingon nga ipapapas, nasulat na dayon unta na ang ilang nga ngalan. Tungod kay wala kay ipapas man so nasulat na, pero kay wala naman sila nihunong mo sila pag-alagad, nisupak naman sa mga balaod. Busa atong nabasa nga ipapapas sila sa basahon sa kinabuhi ug ang dangatan katong gibasa nato nimo kagina sa pinadayag nga ato sa linaw nga kalayo. Mo kana mga mahal namo nga maksyon kay matud pa naapanas pinadayag 21:3 Brad Panta, palihog ko pagbasa niadtong mga masupakon o masupilon nga ang ilang dangatan, ang ilang bahin adto sa linaw nga kalayo nga nagdilaab sa asupre na diha. Palihog ko pagbasa Brad Panta Dinhi sa 21:8 atong basahon sa pinadayag, apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway, alang sa mga mamumuno ug sa mga makihilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios o sa tanang mga bakakon ng ilang bahin, mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Busa makalilisang ang dangatan sa tao. mo kana ang dangatan sa tao, mga mahal namo nga maksyonan, pagka naa lugar ka ni anang maong mga bulhatuna, maghimo ka sa pagkamalaway, dili ka masupilon ka sa laktod nga pagasulti, naghimo kag pagkadautan, wala ka magtuman sa kabubuton sa Dios. Ang imong dangatan tungod kay wala man masulat ang imong bahin, kay matud pa sa gibasa nato, gibasa ni Brad Panta sa Salmo 69:28, ang imong mangalan nga nasulat unta, pero mahimo kanang pagapapason Brad Panta. Oo, doon na rabagyo initabo nga pagpapas ang Dios Brad Samuel. Sa diha nga magasupak na sa mga balaod, wala na magtuman ini. Tinuod ka na Brad Panta. Matod pa din sa Exodus sa kapitulo 32 bersikulo 32 ngadto sa 33, ingon ni atong mga tagad, apan karon kung pasayloon mo ang ilang sala ug dili ugaling pala ako, ginaampo ko kanimo,
gikan sa imong basahon nga ginusultan mo. Og si Jehova mingon kang Moses, bisan kinsa nga nakasala batok kanako, kini siya pagapalaon ko sa akong basahon. So, doon na yun ay basahon nga pagabasihan ang Diyos sa Brad Samuel. Mao gina, Kung nagtuman sa balaod, nasulat ang imong ngalan, pero kung nagsupak sa balaod, bisan Pwede nasulat na mapaon. imong ngalan, pwede gihapon ka na nga pagapalaon sa Diyos, ug unya ang dangatan, sumala sa atong natagat, dito sa nagsilaog nga linaw sa kalayo o sa asopre. Mao kana mga malnamo nga magsyonan ang samputan sa tao. Pero ang tao mahatag lang nila, makasiguro lang sila sa ilang pag-alagad kun ang ilang pagkahimo sa pagkamatarong kanang pagkamatarong nga ilang paghimuon Brad Panta para makasiguro sila kinahanglan maghimo sila sa pagkamatarong nga uyon sa kabubuton usab sa Dios. Dili pwede Brad Panta nga basta lang maghimo-himo ka sa imo lang kaugalingong pagkamatarong. Naay gihatag nga paghulagway sa Dios, agig pusiso sa Dios nga kun mohimo man ka sa pagkamatarong kanang pagkamatarong nga dili lang imong kaugalingong kabubuton. Now, kung basahon nato ang nakasulat sa Roma Brad Panta dinhi sa Roma sa iyang kapitulo 10 bersikulo 2 ug 3 ang atong pagabasahon gingon, kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios, apan kini mao'y kasibot nga wala duyugi sa kahibalo ug kay wala man sila'y hibang kaagan mahitud sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios ug nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong nga wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Musa gikinanglan di ay Brad Panta nga kun maghimo man kag pagkamatarong pinaagi sa pagsunod nimo sa kabubuton ra usab sa Dios, dili pwede nga sa tao lang kanang maghimo kag pagkamatarong ato-ato lang ba, no? sa ato-ato lang kaugalingon o kinagalingon nga pagkamatarong kay dili ingon ni ana ang kagustuhan sa Dios. Ang kagustuhan sa Dios nga kun maghimo man ka pagkamatarong kanang nahisubay nahihuyon sa iyang kabubuton. Ingon ni ana ang gipasikad lugar sa Biblia nga ang tumong sa paghimo nimo sa ingon, makasiguro ka nga ang imong pag-alagad sigurado nga makarga ang imong ngalan didto sa basahon sa kinabuhi para kung maabot man ang adlaw sa paghukom nga ang maghukom mauna ang balaan o mauna ang Espiritu Santo sa katumanan ning atong kapanahunan karon kay tagna man dili na makasiguro na ka nga dili ka makaangkon ngadto sa kalaglagan sumala sa bilang nga naman tun kay ang Espiritu Santo man ang muhimo sa paghukom Brad Panta may nga atong pihion sa Biblia kun ang tao mudawat man sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo kini ba makabaton basiyag kaluwasan sa ilang pagpangalagad dili ba kalaglagan ang ilang dangatan sumala sa Biblia. Palihog ko pagbasa sa Biblia Brad Panta, basaha ang nakasulat sa Episo aron nato masayran nga kun ang Espiritu Santo man nga muhimo sa bulaton sa paghukom nga nagbase siya og mga basahon nga nakasulat gibuklad ang mga basahon nga kansangalan nga di makaplagan dias basahon sa kinabuhi adto itambok ngadto sa linaw nga kaliw. Pero kung ang tao makasiguro sila siya pala pag-alagad pinagi sa paghimo sa pagkamatarong nga ang ilang gituan o giila nga pagkamatarong diyan nadapit sa katumanan sa Espiritu Santo, nakasiguro ba kung ang Espiritu Santo ang ilang alagaron o alagaran nining atong panahon karon kini bang Espiritu Santo para ba ni gitagahin ba ni sa Dios gigahin ba niya para ang tao nga mag-alaga dinhi mapaingon ngadto sa kalaglagan dili didto sa kaluwasan nga ilang matagamtaman sa ilang pag-alagad. Pag-alagad sa Espiritu Santo padung kini sa kaluwasan Brad Samuel. Sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13 atong bagabasahon. Pinagi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo ug sa nanagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimri
mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay para gyud ay kini sa kaluwasan. Mao di kana ang kanang gipiho sa Biblia, mga mahal namo nga bisunan, nga kun ang imong pag-alagad og Dios dinhi atong panahon karon, kun dili nimo dawaton ang Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesus kay ang kaning Espiritu Santo, mga mahal namo nga magsunan, ang responsable ani nga nagsaad alang sa inyong kasayuran ang ato orbang Ginoong Hesus Kristo niya kun basahon nato ang hiding aron paghatag gyud og katinawan. Dinhi sa basahon sa nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 14 naa di hiding nga atong mabasa nga matud pa dinhi ang Espiritu Santo gisaad. Kinsa may nagsaad dinhi? Ang atong Ginoong Hesus Kristo kayo naas 14, 15 o 16 nga gisaad niya ang Espiritu Santo. Busa kini Espiritu Santo ang responsable niini nga nagsaad ang atong Ginoong Hesus Kristo nga ipadawat niya nga sa pagdawa sa niini ang tao dili di ay makaangkon didto sa kalaglagan kay kanang kundili kaluwasan ang ilang padulngan sa ilang pag-alagad na para masiguro nga ang ilang bahin makasulat di ay dito ang ilang ngalan sa basahon sa kinabuhi nga ang maghukom ra ba niya na sa atong natagad mao ang Espiritu Santo na sumala sa Biblia karon kay Espiritu Santo man mao di ay kana ang para sa kaluwasan nga sa diyang dawaton nila kanang dili day malaglag ang tao ni ana Brad Panta sumala sa Biblia. Karon sa paghukom naman sa Espiritu Santo kanang kinahanglan ba gyud nga ana gyud ang mga ngalan sa mga tao ni ana nga para makasiguro ta sa atong pag-alagad? Oo, siguro ta. Aron kinahanglan gyud nga naa ang atong ngalan. Nga naman tud kay kada ang basihan sa Dios nga masiguro ta nga nakaila ta sa Dios aron di ta mataw-ataw sa atong pag-alagad kinaagod sa Biblia niya sa ikaduhang Timoteo kung ato kanang basahon Brad Panta dinhi sa ikaduhang Timoteo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 19 sumala sa Biblia ingon ini ang gihatag nga pagulagway apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios nagapabilin sa pagbarog nga nagadala niining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag-usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Gusto mo hinungdan nga kinahanglan naata sa pag-alagad sa Espiritu Santo Brad Panta tud kay ang Espiritu Santo para man sa kaluwasan sa tao dili man sa kalaglagan unya sa diyang mag-alagad ka siguro hunimo nga sa imong pag-alagad nakaila ka sa imong galagaran ug man usab ang Dios nga Espiritu Santo nailhan ka. Oo. Tungod kay matud pa sa Biblia kinahanglan matud pa naa kas malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin ka sa pagbarog o matud pa dinhi nga nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakailas sa mga iya uya ang matag-usa daw nga nagapangalias sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya ka sa pagadutan busa para mailan ka sa imong gilagaran nakailapong ka sa imong pag-alagad nailhanin mo siya nga mo ang Espiritu Santo unya ang Espiritu Santo pod nakaila siya nganha kanimo mo kana ang basihan sa imong pagpangalagad sa Dios mga mahal namo nga makiusan dili kay basta-basta lang nga moingon ka igo na nga naa lugar ni kang Kristo kay kanang bastante na kay matud pa sa uban mutuo ka lang kang Ginoong Hesus maluwas ka pero ang pagtuo matud pa Santiago kun walay buhat patay ang pagtuo kun walay umahulag sa binatan busa aron dunay makita ang iyong pagtuo buhaton nimo unya kaning Espiritu Santo dili man ingon nga kanang gisulti na mo ni sa amo lang kinagalingon nga pagtuon lugar sa Biblia
nagbasa mi sa mga nakasulat sa Biblia tungod kay kining Espiritu Santo gitugan ni Kristo nga mo kini ang gipadala niya sumala sa Biblia sa tuyog tingwa kun dawaton sa tao sa gibasa ni Brad Panta dili makabaton ang tao ug kalaglagan ni ani kundili para day kini sa kaluwasan nga atong mapaabot nining atong kapanahonan karon. Ingon ni anak ang nakasulat sa Biblia. Pero sa unsang hinungdan nga may baluan masayra nato nga nining panahona kanang duna di ay dapit o panahon sa Espiritu Santo, Brad Panta. Duna ba'y mga tao nga gihimong galamiton nga sa kapanon nga kung duna may paghukom nga paghimo sa Espiritu Santo kanang duna ba'y mga tao nga gihimo nini sa dili pa lugar himuon niyang paghukom ang tao makabantay makailana sa Espiritu Santo nining atong panahon karon nga mao na usay ilang alagaran nining atong kapanahon karon. Doon na gyud kasangkapanon ang Espiritu Santo nga mga tao, Brad Samuel, mga mahal nga tigpaminawan aron sa pagpahibalo o aron sa pagwali. Dinhi atong basahon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudo. O doon na day mga tao, mga malnamo nga magsunan nga gigamit nga kasangkapanon para may baluan makasulti sa mga tao nga nausab kaninyo nga nining panahon na karon ni ana ta sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo mauna ang muhimo sa paghukom nining atong kapanahonan karon sumala sa atong nabasa lugar sa Biblia. Mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga kung asa ka na natuman ka na sa mga ministro kining inyong gipatalingugan tungod kay ang among gipagwali balita na dili na matuman sa balita sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo sumala sa Biblia kanang magbaton usab kana siya ug bag-o ngalan nasa pinadayag sa ang kapitulo 2 versikulo 17 mga mahal namo nga magsulat nga ang adunay igdulungog kinahanglang magpatilinghog sa sulti ngadto sa espiritu sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia nga ang magmagadaogon pagatagan ko sa mana nga tinaguan o pagatagan ko siyang usa ka gamayng bato nga puti nga sinultan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nakadawat dinhi. Busa ang mga tao di ay naghimong kasakapanon sa pagpadudlo lugar sa balita sa Espiritu Santo nga gipamatud-an nila nga ang Espiritu Santo nga ilang gitudlo ang Espiritu Santo magbaton kana og bag-ong ngalan nining atong panahon karon. Ingon niya na ang kamaturon nga ang ngalan sa Espiritu Santo nga among gipaila-ila walay lain sa makadaghan namo nga pagtuon sa bisan asang dapit sa bisan asang radio station nga among gisudlan gitumbok namo gitug-an namo ang katumanan sa Espiritu Santo mao ang among magtutudlo natuman kana kang Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. tod kay kanang ngalana kanang Master Tomas D. Eugenio Sr. resulta epekto kana sa gitagna nga bag-ong ngalan nga atubangon sa tao nining atong kapanahon karon. Ingon na ang mga kamaturan mutuuman ang tao og sa dili. Busa kay dunay may mga tao nga kasagkapano niya na para may butuluan nga kining panahon na niya natas Espiritu Santo nga pagpamatuon ngano nga mamatud-an man nga ang atong bahin Brad Panta nga sa atong magpamatud ta sa kanginan nganong Espiritu Santo gyud atong dadon ngano nga dili man Kristo o dili man yuba ang atong pagadadon nga pagpaila ngadto sa mga tao nga pagpamatuod sa pagwali ngadto sa mga tao ngano nga ato mang gihusgan nga kining panahon na Espiritu Santo gyud nga wali ang mudala lugar sa katumanan ni nato panahon karon. Espiritu Santo gyud ang wali karon, Brad Samuel. Sanglit dili man sab ang wali nga Jehova ang atong pagadadon kay dunay tugon ang Dios sa una nga dili na ipagpaila ang iyang ngalan dinhi sa Jeremias sa kapitulo 31 bersikulo 31, 33, 34.
Ani karon ang mga adlaw mabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og sa kabag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Apan kini mawang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niadto mga adlaw nagaingon si Jehova ibutang ko ang akong suguan sa sulod nga mga bahin og diha sa ilang kasing-kasing kini isulat ko ug ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan sa 34 yun ini og sila dili nagayud magtudlo ang tagsa-tagsa katao siyang isig katao ug ang tagsa-tagsa katao siyang isuon sa paingon ilhon mo si Jehova sa dinhi na lang kutob sa mil wa ta magwali og Jehova kay matud pa sa atong nabasa nga dili nagayud magtudlo ang tagsa-tagsa katao siyang isig katao sa iyang isuon sa paingon ilhon mo si Jehova so dili na ipagtudlo ang ngalan ni Jehova mao na hinungdan ngano nga wala ta magwali og ngalan ni Jehova. Pero kay ngano kung wala ta magwalig, Yuba Brad pantaon niya kay ang atong kanang diwali Espiritu Santo tungod kay sa katarungan nga ang balita kang Yuba naghimog tugon ang Dios nga si Yuba nga dili na itudlo ang ilang ngalan nga ang paghisgot mao na ang pagtudlo. Pero ngano man nga dili man Kristo ang atong gidala nga wali ingon nga katumanan nining atong panahon karon Brad Pantado na batay malig-on nga ebidensya nga kung ngano nga dili man Kristo ang atong gidala nga pagpamatuod sumala sa Biblia. Doon sa ipahayag ang Biblia, din sa Biblia ang Katoliko sa unang Korinto sa kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ingon ini. Kaya nga atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit apan kun ang hingpit maabot na ang dili hingpit mawala. Usa mo nay katarungan ngano nga sa among paglutaw dili Kristo ang among gidala ngano man tungod kay dunay tugon nga gisgutan sa mga original nga mga alagad ni Kristo sama ni Apostol Pablo nga matud pa ang ilang kaalam og dinasig nga mga mensahe dili daw hingpit apan kun ang hingpit moabot na ang dili hingpit mawala o igahiklin na lang unya. Pero unsa may gipasabot niya nang gingong mensahe nga gingon nila nga dili hingpit kay dili hingpit mawala. Matud pa sa Roma sa iyang kapitulo 10 bersikulo 17 sa Biblia gyapon Katoliko nga matud pa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo. Busa kato di ang mensahe nga gingon nila nga dili hingpit mawala kato pag-abot sa hingpit nga mensahe ang buot gipasabot niya ng mensahe nga matud pa nila ang mensahe mao day kana ang pagwali sa balita sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kana di ang mensahe nga balita maytong Kristo nga dili pahingpit o kana mawala pa na kanang maong balita o pagwaliha sumala sa atong mabasa sa Biblia. Kay dili man kahingpitan kanang waliha o pagwaliha mawala pa man di kana pag-abot sa panahon nga dunay hingpit nga wali nga mabot. Angay ba ang tao magpabili niya ng maong pagwali o pagmensahe mga malnamo nga magsunan? Matud pa sa Biblia sa Hebreanon sa kapitulo 6 bersikulo 1 gingon busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Sa katong mensahe atong gitris up nga ang mensahe mao day katong pagwali sa balita sa atong Ginoong Hesukristo. Mawala day kato nga maong balita tungod kay dili padto mao ang kahingpitan nga pagbalita sumala sa Biblia. Busa sa pag-abot sa ikatulong panahon sininadapit sa Espiritu Santo nga ang among gipaila nga katumanan nga among pagwali sumatod pa sa unang Pedro 1:12 dunay mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Mo hinungdan na Espiritu Santo ang wali nga mulutaw ni atong panahon karon kay tungod kay katong wali nga balita kang yuba dili man kato padbilin kanang dili man to hisgutan pa sa ngalan tungod kay duna may naghimo magtugon si yuba nga dili na hisgutan pa ang ngalan ug dili pud ang Kristo tungod kay katong balita o wali may tuod kang Kristo mawala pagadto tungod kay kato dili pa pud mao ang kahingpitan nga wali o balita o mensahe nga ang mensahe nga buti pasabot nga dili hingpit mao nang balita kang Kristo. Busa kanang hingpit nga balita walay lain ang gadala niya na mao na ang balita may
mahitungod sa Espiritu Santo nga gidala sa mga tawo nga nagawali sa mayong balita sa Espiritu Santo nga natuman diri kanamo nga mga ministro o mga membro sa pagtulo ng PBBCM tungod kay ang among giwali balita na diya dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nining atong kapanahon karon. Pero sa unsang kabililhon ang mga tawo nga nagawali sa mayong balita, Brad Panta, sa unsa kana gipakasama ang ilang pagbalita nga ang ilang gibalita balita na diya dapit sa katumanan sa Espiritu Santo, sa unsa ang kanang gihatag nilang gibasihan sa ilang pagbalita kanang mga taon nga dawali nagbalita sa balita sa Espiritu Santo sumala sa atong mabasa sa Biblia. Ang kanang mga tawo nga nagawali sa mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo ipakasama kana ilang wali ug usa ka bugnaw nga katubigan. Sa Proverbio 25, Kapitulo 25, ingon ini atong matagad. Ingon sa bugnaw nga katubigan, alang sa usa ka gihaw nga kalag, mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Busa mao gipakasamag bugnaw nga katubigan, ang wali sa Espiritu Santo nga pagadalon unya niya ng mga tawhana sa pag-abot niya nga mao nga panahon Brad Samuel. Pero busa ka na din mga tao di ay nga nagbalita nga balita na sa Espiritu Santo ang ilang dala nga kamatud pa matuman diha di kana matuman sa halayong yuta ug gipakasama di kana sa bugnaw nga katubigan o tubig nga tambal kana alang sa kalag nga giuhaw nga multaw kana nga dapit sa halayong yuta ang pagalutawan niya ng pagbalita nga ang balita na nga mulutaw balita sa Espiritu Santo ni atong kapanahonan karon. Pero kinsa man ang nagabalita sa mga balita sa Espiritu Santo nga gipakasamag bugnaw nga mga tubig nga asa na mulutaw sa halayong yuta ang dagpakan niya na kung kinsa ka na kung asa ka na nga pagkaliyuta matud pa sa kanang mabasa na to sa Isayas sayang kapitulo 43 bersikulo 5 ug 6 matud pa mga malnamo nga musan mao kanang mga kaliwatan nga mga anak lalaki ug babae nga nagbalita sila nga nagadala sila sa balita nga naa lugar sa halayong yuta. Makaliwatan kanang natagahalayo nga kun asa nga pagkalayo halayong silangan kay matud pa dinhi sa 43:5 ug 6 matud pa ayaw kadlo kay ako aniya uban kanimo. Dadoon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigumon ko ikaw gikan sa kasadman. Ako magaingon sa amyanan biyahe ug sa bakatan ayaw pagpugni. Dada ang akong anak nga mga laki gikan sa layo ug ang akong mga anak nga gikan sa kinatumyan sa yuta. Busa duna di ay mga kaliwatan, mga anak lalaki ug babae nga pagatigumon pagadadon gikan kana sa silangan ug tigumon usab sa kasadban. Unya nagaingon ako matud pa sa amyanan ayaw biyahe o sa amyanan biyae ug sa bakatan ayaw pagpugni. Dada ang akong mga anak nga lalaki gikan sa halayo ug akong anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Busa na di mga kaliwatan, mga anak lalaki babae nga pagadadon nga matud pa asa ang pagadadon dadon sa silangan nga halayo, silangan halayo di ang pagalutawan niyaan ng mga kaliwatan, mga anak lalaki ug babae nga ang ilang dala nga balita matupag ipakasamag bugnaw nga tubig nga tambaw sa kalag nga ang ilang pagbalita balita sa Espiritu Santo nga mulutaw sa halayong silangan sa kinatumyang dapit sa yuta. Nga motud pa kung asa ka namutaw nga motud pa sa kanang abrepis sa matud pa sa kanang James Mopat transition kay 5 ug 6 sa bersikulo 5 gingon, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Busa dunay mga kaliwatan nga pagadadon nga mulutaw naa sa halayong silangan nga kun asa ang halayong silangan nga gitumbok sa Biblia matupas a brief history of the Philippines sa kanang sulat ni kanang Leonardo H. Fernandez sa page 114 nga matud pa in Legazpi's time Manila seems to have been the leading center, center commercial of the Philippines, at it was the center trade in the Far East. On the Far East. Busa mo kanay
kanang ang katumanan sa halayong silangan niya kana mulutaw matuman dinhi dapit sa Pilipinas. Busa niya dinhi ang balita, pagbalita nga ang pagbalita gipakasamas bugnaw nga tubig, ang gibalita nga pagadadon nga mulutaw, balita na sa maayong balita sa Espiritu Santo nining atong panahon karon nga natuman kana sa pagtulon ang PBCM nga ang gibalita nila mao na ang Espiritu Santo nga ang katumanan sa Espiritu Santo gitug-an na mo natuman kana kang Master Tomas di Senior Master Tomas di yun Senior sumala pa sa pinayag 2:17 tungod kay kanang Master Tomas di yun Senior mao kana ang resulta epekto sa bag-ungalan nining atong kapanahon karon busa kanang Espiritu Santo sumala sa Biblia sa atong gibasa nga mao kana ang muhimo sa paghukom nining atong kapanahonan karon tungod kay ang Kristo sa ato nang gisusi dili siya ang hukom hasta usab ang aman dili pud ang hukom sa ang hukom nga gitugan sa Biblia walay lain ang laing malaban nga mao ang Espiritu Santo nining atong kapanahonan Usad karon ka na magluwas mao na sa gawas paghukom mao po na ang magluwas kay matud pa sa Biblia sa katong gitawag og passion transition ang Espiritu Santo mao kana ang muluwas sa mga tao. lain si Diyo. Another Savior kana sumala pa sa maong kanang basahon nga gipa nga tong pagabasahon wala na to ba madala ang atong kanang nga basahon sa gitawag og Passion Translation Brad Fanta nga ang manluluhas nining atong panahon karon maupod ang Espiritu Santo sumala sa Biblia. Wala naman kami oras miingon na lang ako nga sa ngalan sa balaan nga magtutudo Divine Master Tomas di Senior nga naghatag ka ng mugusog o gahom sa pagsulti maytud sa kamaturan nga din gigamit na mo ang Biblia busa manginauton na mo nga sa tanang panahon nakasabot unta ang mga tao pinagi sa paglamdag lugar sa balang Espiritu Santo nga na kanyo aron makahidangat kamo dinhi sa dapit sa katumanan sa Espiritu Santo dinhi sa pagtulon ang PBC aron manag-usa kita nining atong kapanahon karon busa wala na may oras sa ngalan na lang sa magtutudo Divine Master Tomas Senior ug kini inyong alagad sa kingnan si Brother Samuel Montimayor uban sa akong kauban nga ministro o ebanghilista. O kinusap si Brother Luzano Panta mingon na lamang nga daghang kayong salamat sa inyong pagpatalingog og maayong udto kanatong tanan.